Kumusta signal? Okay na. Okay na. Mm. Bantay bito ang mga plato ha, di na pud hugasan na. Mga labhonon dia, di na tamo laba kay nga naman naka-wifi na. Maunan di ron. Matas, may mundag. Magpataod og wifi matas kay nga naman. Lisod kay wifi, no? So naabot ng mga mantaoray atong silipon. So mo ni matas no sa pila ka bulan tuig ko nagulatulat matas nga magpataod aning wifi lagi tungod kay lisod kay mag-upload matas sama sa to nga isa ka content creator no. Sabi niyo matas dili ko magpataod kung dili ko isa ka content creator o vlogger no kay nga naman unsa ko man ako ng wifi matas nga wala man koy kapuslanan kung i-post na to ang video o unsa pa di ba. So mo post ang video kay importante ang atong ginahimo aning Facebook lalo na sa akong mga anak. Kung naging bulan matas magpataod unta ako kaso lang perti pong pagkamahala atong mutaoray diri no so wala ko mudayon ato bintahan ning isa matas kay barato lang siya pero magdepende sa cellphone. Usay magud matas magabihan ako mga anak dito no usahay pod mag-upload og video madili ang atong upload kay nga naman mudlagan pa taglayo para lang mo-upload unya pag abot ato dito hinay pa jud ang wifi o di nagkadili-dili atong video mo na matas magpasalamat po ko sa inyo no kung wala pud ang suporta di po na to na mahimo no kani matas ang akong gihimo nako kwarta na ko di sa Facebook no income na ko ni sa Facebook mo na akong gipataod og wifi kay lisod kay mo-upload og video matas bisag udtong tutok mudlagan ko didto usay bundak ang ulan mudlagan ko didto para lang mo-upload karon nata sa balay mo na kani matats pasalamat na ko ni sa mga tao nga gasuporta sa kwa nga ano to video di no kay nakapatao jud og sarili na tong wifi. So kani akong gihimo mga tas dili ningon nga hulog-hulog piso mga tas no silbi sarili na ko ni sumo nang gi-issue sa tuwa aton tang ibutang si babaw sa rep. Kani tanan mga tas ako jud ning ipahambog sa inyo no pero dili ingo pahambog nga hilas mga tas gipahambog ko ni sa inyo tungod sa pagpaningkamot ako nga sige upload og video hantod nga naabot ko sa ingani. Usbo na ko mga tas dili panghambog nga hilas paminaw no gipanghambog na ko ning mga tas kay sa una pa no grabe inuploadan nako video hantod nga nakuha ko ning Facebook hantod nakasweldo ko mauna ang silbi nako pagpaningkamot. So gusto nako ka mga bag-ong nagsugod dia bag-ong na monetize dia ingani pud ang mahitabo sa inyo. So mo na ang kumot pasabot matas nga ginapanghambog nako nga agi nako sa akong pagpaningkamot tanan-tanan nga ginahimo nako matag adlaw. So kamo nagsugod dira no paningkamot lang mo kay maabot ang panahon makaingani mo kay ako naningkamot na pug ko gikan sa unang panahon hantod karon og isa pa mga tas hinahinay na nako nakuha ang ako ang mga gusto. Pagka man nilagtawod mga tas ako pud silang gipamirinda no para nindot pud ang atong relasyon ba para pohon kung natay mga problema pwede ta mo tawag sila automatic na add sila sa bagay ilahaman ng obligasyon mga tas pero sa tinuod lang naka-discount yun ko sa ilang gihimo sa ako karong adlaw no. Sa tinuod lang mga tas 5 ka cellphone ang among gamit diri sa sulod sa balay no 500 lang ang bulan ang iyang single mga tats. Kumusta signal? Okay na. Okay na. Bantay bito ang mga plato ha, di na pud hugasan na. Mga labhonon dia, di na tamo laba kay nga naman naka-wifi na. Maunan di ron. Unya, mulaag pa ka. Sige, isturbo dra pa na wifi pagkita diri oh. Wala na mo ipasangil sa kong mga og kwarta para mo wifi ha kay automatic na. Karon ako po mga sa inyo sa kuha na lang mo muhatag. Matas, kusog gani mo wifi matas. Sige ni pangay sa kog 5 Gs o karon usa pa may ipangayo niya. Matats, ato klarohon kung ni-connect na ba sa akong cellphone. Kusog kay matats. Kaya kulay blue makita ninyo. Alam na. So pasalamat ta dira no.